Sa agata among gitrabahuan, subida mi sa kabukiran, suot-suot kami sa kasagbutan, kahoy bugang ug agsam. Panahon kami kun makasurvey, si Ruka ug si Giovanni, kay sila man ang among tuman dinhi sa kabukiran. Trabahan ti arang kadaghan, lain-lain ang Pinoy anan, nay murgado ug tinigbasan, tagpangahoy ug binuwangan. Panahon kami kun wa nay sud-an, muadto mi sa kadagatan, mupalit mig nupos tamisan, adlo man ko pawayan. Mao kini among pasalamatan, dini karon sa binuwangan, kung mubalud ang kadagatan sa damang among sakyan. Mao kini among kinabuhi, dini karon sa binuwangan, kung mulinaw ng kadagatan, pambot na'y among sakyan. Panahon kami ug mo trabaho, kanang yuta kakaon sa bako, na epison grader bulldozer, damprak riyo ug loader. Samay ning among mga trabaho, kanang yuta kakaon sa bako, ikargas damprak nga bulbo, padung sa bars ug barko. Motor single ang among gisakyan, mujuti mi sa kaminahan, trapal bus yuta tabunan, na ispater og naay plagman, walay abog ang kadalanan. Sa watil truck kay gibispisan, maayo man ang pagdumala sa kinaiyahan. Mao kini among kalipay, sa agata dili kami magmahay, dili na mo kini kalimtan hantod sa kahangturan. Payong-payong og tinigbasan, lukbon og binuwangan, ang agata dakog katabang, project ug mga hinabang.